Kinilong nga lansang ang nakayag sa kasada sa Mandawi. Girespondihan, gidali sa pagpanghipo sa mga personnel sa team ang mga lansang nga nangatagak gikan sa usa ka delivery truck. Nasundan ni Mandawi City Executive Secretary John Ido Ibanez ang delivery truck driver nga nanghipos nini. Maong gipanigurong nga masirad-an ang usa ka lane sa Wano Avenue aron dili masundan sa masakinan nga mga agi. Bisan ang ligid sa maong delivery truck natunog sab sa ubay-ubay nga mga lansang. Nasayran nga 5 ka kahon sa mga lansang ang kalit nga natagak gikan sa truck. Nahipos na hinuon kini sa mga sakop sa team. Lisod kayo, di bitaw nato kanang tangtangon dayon kay mahimo mo gusto siyang suyak sa mga agi niya. Naagid sa duha ka lanes sa Uano Avenue going to Cebu City. So mao to pag radyo nato sa mga team nga engineering, team enforcers, gidali nato didto kay bisan pag silhigon og di nimo puniton tagsa-tagsa namon koy mahabilin.